danon sa administrasyong Marcos ining iya mga rallies. Kahilas pa kay Duterte, atol no siyang administrasyon dias Davao sa siya pay mayor o vice mayor, ug atol ko no siyang pagka-presidente from 2016 to 2022, wa gyud no siya mohimo og lakang pagpig-ut sa iyang mga kaatbang pagpadayag sa ilang mga opinyon, batok sa iyang administrasyon. Wa oroy ka maigo skilat ni aghon kanhi presidente Rodrigo Duterte, unsa man itong gihimo nimo sa abs-cbn nga imong gipakandaduhan? Kadako adtong suppression sa freedom of expression tungod lang kay wa ka makauyon sa mga opinion, sa mga komentaryo, sa mga pipila ka mga broadcasters abs-cbn imong gipasiruduan ng tibok network. Unsa man itong gihimo nimo ni kanhi Senador Laila de Lima? Imong gipapriso og dulan 7 ka tuig tungod lang kay nangimbestigas de Lima sa imong extrajudicial killings dito sa Davao sa siya pay pangu sa Senate Committee on Justice. Kitangtang in fact ninyo gikas komitiba unya imo pag yung gipapriso si de Lima. Dili to paglugpit, kahilas ani Duterte manulti oy. Na magilukdanon kuno ang Marcos administration sa iya kuno panahon wa gyud siya gilugpitan. Kato na imong gipamatay John Pala unsa man to? So sobra pa mo to lugpit. Dako kay tingog John Pala nahilom oy pagkamatay. So, pagtingong namatay naman. Niya dili na paglugpit sa imo mga kaatbang. Mapolitika man, mapersonal man yung mga atraso. Kahilas. Di kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero, gigamit niya ang suspension ni Mayor Mike Rama nga tungod no to sa pag-host ni Mayor Mike Rama sa iyang prayer rally batok sa Charter Chains diya sa South Road Properties sa Dakbayan sa Subo. Ang rally